Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.9. Awiti nga malipayon ang Ginoo tibuok kalibutan. Simbaha ang Ginoo uban ang kalipay ug panuol kamo kaniya uban sa malipayong mga awit. Ilha nga Dios ang Ginoo. Siya ang nagbuhat kanato ug kita iya. Kita iya katawhan ug iya kitang panon. Sulod kamo sa iyang templo ug pasalamati siya didto. Sulod kamo sa iyang balaang puloy-anan ug dayga siya didto. Pasalamati ug dayga siya. Hallelujah, maayong buntag sa tanan. Dalaygon natong buhi nga Dios nga niining taknaan sa sayo sa kabuntagon, igsoon, ni aka ni ako aron sa pagsimbag pagdayeg sa atong buhi nga Dios. Salamat sa atong buhi nga Dios sa lain na sa nga lugway sa atong kinabuhi nga iyang gihatag nining adlaw sa dagkong pabor nga iyang gihatag kanato. Busa takos siya sa atong mga pagsimbag pagdayeg niining taknaa. Salamat sa atong buhi nga Dios ug bisan pa man sa atong mga kaigsunan nga nagsabay nga naa karon sila ang tagsa-tagsa ka panimalay ug sa tanang nagsabay nga naa sa via Facebook, welcome diya sa presensya sa atong buhi nga Dios. Atong hiusan ang pagsimbag pagdayeg sa atong buhi nga Dios niini nga taknaa sa sayo sa kabuntagon, kay kalipay sa Dios nga niining naghinapos nga mga adlaw ang iyang mga katawhan magkaiusa sa pagsimba diha kaniya sa espiritu sa kamatuoran. Tuohi, igsoon, nga naay dagkong mga butang nga paghimon ang Dios sa imong kinabuhi. Hupti ang iyang mga saad. Ang Dios, He has a lot of promises nga nahisulat diha sa balaan nga kasulatan. Kupti kini, laumi kini nga ang Dios matinud-anon nga magatuman siyang masaad sa imong kinabuhi karon. So dalaygon ng Dios niining taknaa. Akong gihangyo ang tanan sa pagpanindog ug alang sa opening prayer akong ihatag ni Brother George Roblico. Mugampo ta, mga igsoon. Busa, Ginoong Dios, daghang salamat nining oras nining kabuntagon, Ginoo. Nga ikaw nagabantay kanamo tibok kagabion, may mo may gibantayan, daghang salamat. Labi na sa imong dakong gugma diri namo sikan sa una hangtod karon way paglabat. Salamat kay Ginoo. Busa nining oras nining kabuntagon, nga kami magsimba diha kanimo sa espiritu kamatuoran. Basta ikaw akong maigtabang, na ikaw magatabang sa among matag usa. Nga sa among pagsimba diha kanimo, Ginoo, nga importante, Ginoo, masintro ang among hunahuna diha nimo. Labi na, Ginoo, daghan nga panahon nga kami napakyas diha kanimo. Labi na, Ginoo, daghang panahon nga ako nagkulang diha kanimo. Ako mga ikog pasaylo tanan, Ginoo. Akong isurrender ang akong kinabuhi. Daghang panahon nga ako ray magbuot sa akong kaugalingon. Basta, Ginoo, daghang salamat nga ining nahimo nga istasyonan, salamat kayo. Nga ikaw magapanalangin ani. Labi na ni Pastor Kim. Salamat sa iyang kinabuhi nga imong gigamit, nga siya nagpagamit po nimo. Salamat kayo. Labi na siyang kapikas sa kinabuhi, salamat. Nga diin nga sila naghayosa nga nahimong nagpagamit nimo, Ginoo. Diha nako nakita nga tinud-anay sila nga nagalagad nimo. Salamat kayo. Nga kaming tanan, nga labi na nga ang uban nga naminaw sa radyo, labi na sa Facebook, naglantaw. Ikaw, Ginoo, ang gahom mo'y mga hikap sa ilang hunong nagkasing-kasing. Ngaron sila nga ang ilang pagpaminaw diha magsugod ang pagtuo, Ginoo. Salamat. Labi na sa tibok ng pamilya. Ikaw magahiusa namo. Naa pa may pamilya, Ginoo, nga wala pa mga alagad nimo. Mintras nga naa pa may kinabuhi, naa pa'y panahon sa pag-alagad nimo. Busa kaning tanan akong isalig diha kanimo. Nga sa among pagpangalagad ug unsay mga dili maayo sa among kinabuhi, ikaw magahinlo, Ginoo. Labi na sa imong dugo sa dihang gilangsang kas cross, mo'y magahugas, mo'y magalimpyo namo. Kay mao na imong katuyon sa among kinabuhi nga kami magalagad nga gakinahanglan nga dili ang among kaugalingon mo among sundon, kundi among balaod. Usa kaning tanan wa may mahimo sa among kaugalingon ug wala ka. Ikaw magatabang namo nga aron ang among pagpangalagad nga walay masupak sa imong balaod. Kay nag-ingon ka, kinahanglan kang tahuron nga naay gugma, naay kalinaw, naay kalipay. Mao na imong tuyo diri kanamo nga nagalagad. Busa, Ginoo, kaning tanan akong isalig di kanimo. Labi na nga kami magpadayon sa mo pagsimba nimo. Ikaw magadugag kaalam, labi na sa magdala sa kanta. Tanan, Ginoo, nga bulaton bahin ani. Labi na sa magsulti sa kamatuoran mo imong akong pag-ampo nimo nga ikaw magadugang og kaalam dihog, Ginoo, nga kaming maminaw makakat-on aron og unsay ang imong buhaton nga kinahanglan, Ginoo, nga matudloan mi, mudawat po mi nga nay kalipay. Busa nining oras ning kabuntagon, ikaw akong pasalamatan, ikaw akong pasidunggan, tungod sa pangalan ni Kristo Manluluwas. Amen. Hallelujah. Pabilin ta sa pagtindog, igsoon. Atong simbahon ang atong buhi nga Dios, atong awitan ni ining taknaa sa sayo sa kabuntagon. Hallelujah. Yan ang pulong sa Dios niya, Salmo 16:11. Gitultulan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi. Ang imong presensya naghatag kanakog tumang kalipay og nagdalag katagbawan hangtod sa kahangturan. Yes, Lord God, ining sa taknaa sa sayo sa kabuntagon, Father God. Amo kang daygon, amo kang himayaon, tungod kay maayo ka sa among mga kinabuhi, O God. Hallelujah. Ang pulong mo, Ginoo, kinabuhi sa matag usa nga modangop kanimo. Tubig ka sa katagbawan, walay katapusan, pagkaanindot nga tagamtamon. Ibati ko ang kauhaw sa tubig mo, Popuoi ako karon, Ginoo. Walay laing makatagbaw, O Diyos, ikaw bala ang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Yes, O God. Hallelujah. Ang pulong mo, Ginoo, kinabuhi sa matag usa nga modangop kanimo. Tubig ka sa katagbawan, walay katapusan, pagkaanindot nga tagamtamon. Ibati ko ang kauhaw sa tubig mo, Bumuhi ako karon, Ginoo. Walay laing makatagbaw, O Diyos, ikaw bala ang Espiritu, tubig ka. Ibati ko ang kauhaw sa tubig mo, Bumuhi ako karon, Ginoo. Walay laing makatagbaw, O Diyos, ikaw bala ang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Yes, Lord Jesus. Oh, hallelujah. Kaday-gaday nga atong buhi nga Diyos, igsoon, sa imong nahimutangan karon, bungat og mga pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Hallelujah, Jesus. Oh, hallelujah. Nimo, O Ginoo. Pun ako, tabaw ako sa tubig mo, O Ginoo. Pun ako. Yes, Lord, pun ang matag usa ni ang karon, O Dios. Tagbawa ang matag usa, Father God. Yes, hallelujah. O Ginoo, pun ako, tabaw ako sa tubig mo, O Ginoo. Gibati ko ang kauhaw sa tubig mo. Yes, Lord, hallelujah. Di ako karon, Ginoo, walay laing makatagbaw, O Diyos, ikaw Balaang Espiritu, tubig ka. Gibati ko ang kauhaw sa tubig mo. Pupuhi ako karon, Ginoo. Walay laing makatagbaw, O Diyos, ikaw Balaang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Yes, Lord God. Oh, hallelujah. Dalaygon ko, Diyos. Yes, O God, dalaygon ka, Ginoo. Padayon ka nga maghatag og katagbawan sa matag usa nga niya karon, Father God. Ingon nga ikaw ang kinabuhi. Salamat, Lord God. Padayon ka namong daygon, padayon ka namong awitan ning taknaa sa sayo sa kabuntagon, Ginoo. Kay tungod kay takos ka sa mga pagdayeg sa imong mga katawhan, Father God. Hallelujah! Sa tanan nga ni karon atong daygon, atong awitan ang atong buhi nga Dios. Hallelujah! Atong sayawan atong buhi nga Dios. Kay siya gamhanan, milagroso ug buhi siya nga Dios nga atong gialagaran. Hallelujah! Yes, Lord. Karon ang adlaw sa Dios. Karon ang adlaw sa pagdayeg ug pagsimba. Ibayaw ang atong kamot. Let us enjoy the presence of God. Hallelujah! Mulukso, musayaw, musinggit o maghugyaw. Balaan, dalaygon ang Dios. Woo! Karon ang adlaw sa Dios. Karon ang adlaw sa pagdayeg ug pagsimba. Ibayaw ang atong kamot. Mulukso, musayaw, musinggit o maghugyaw. Balaan, gamhanan ang Diyos. Daygon ko ikaw, O Diyos nga labing gamhanan, matuboy ka sa among pagsimba. O Diyos nga way kausaban, hantod sa kahangturan, daygon ko ikaw sa way katapusan. Karon ang adlaw sa Dios. Karon ang adlaw sa pagdayeg ug pagsimba. Ibayaw ang atong kamot. Mulukso, musayaw, musinggit o maghugyaw. Balaan, gamhanan ang Diyos. Daygon ko ikaw, O Diyos nga labing gamhanan, matuboy ka sa among pagsimba. O Diyos nga way kausaban, hangtod sa kahangturan. Padayon sa pagsayo sa atong buhi nga Dios, igsoon. Daygon ko ikaw, O Diyos nga labing gamhanan, matuboy ka sa among pagsimba. O Diyos nga way kausaban, hangtod sa kahangturan, daygon ko ikaw sa way katapusan. O Diyos nga way kausaban, hangtod sa kahangturan, daygon ko ikaw sa way katapusan. Daygon ko ikaw sa way katapusan. Daygon ko ikaw sa way katapusan. Padayon ta sa pagdayeg sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Tanang dunay kusog makasimbag, makadayeg sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Daygon ka ug awitan ka, O Diyos nga gamhanan, simbahon ka ug halaran ka hangtod sa kahangturan. Ikaw ang angayan nga among pagalunhan. Ikaw ang Diyos hangtod sa kahangturan. Wala na'y lain pa among pasalamatan. O Diyos, ikaw ra, ikaw ra. Daygon ka, woo! Ug awitan ka, O Diyos nga gamhanan. Simbahon ka, O Diyos, simbahon ka ug halaran ka hangtod sa kahangturan. Ikaw ang angayan nga among pagalunhan. Ikaw ang Diyos hangtod sa kahangturan. Wala na'y lain pa among pasalamatan. O Diyos, ikaw ra, ikaw ra. Ikaw ang angayan among pagalunhan. Ikaw ang Diyos hangtod sa kahangturan. Wala na'y lain pa among pasalamatan. O Diyos, ikaw ra, ikaw ra. O Diyos, ikaw ra, ikaw ra. O Diyos, ikaw ra, ikaw ra. Yes, Lord, ikaw ra ang among pasalamatan ning taknaan sa iyo sa kabuntagon, Father God. Salamat, Ginoo, nakasimba kami, nakadayeg sa imong buhi nga pangalan. Salamat ining tanan, Lord God. Amo kining giisip, Ginoo, nga usa ka dakong pabor nga imong gihatag kanamo, Ginoo. Salamat, Lord God, nga imong gihatagag kahayag ang among kinabuhi. Salamat, Lord God, imong gihatagag kabag-uhan ang among kinabuhi. Salamat, Lord, tinuod gayud nga sa imong presensya dunay kalipay, dunay kalinaw nga dili mahatag sa kalibutan. Salamat, Lord. Padayon natong daygon ang atong buhi nga Dios. Nga gidasok sa imong ulo. Nidahili hamili mong dugo. Pasalamati ang Dios nga nagpakamatay didto sa krus sa Kalbaryo, igsoon. Sa lawas. Nagpakamatay siya tungod kanimo. Iya kining gibuhat tungod gihigugma ka, igsoon. Yes, Lord. Hallelujah. Sa tulo kong korona mo nga gidasok sa imong ulo, nidahili hamili mong dugo. Matag sa malabot sa lawas mo, kahapdos og sakit giantos mo, kaluwasan ug kaayuhan na ang ko. O Diyos, ikaw lang. Jesus, ikaw lang ang mudawat sa among pagsimba. O Diyos, ikaw lang. Jesus, ikaw lang Yes, Lord. ang mudawat sa among pagsimba. Imo ang tanang pagdaig. Yes, Lord. Imo lamang, Ginoo. Imo ang tanang dungog, ang purong-purong sa himaya o kadungganan, kanimo ang tanan. Imo ang tanang pagdaig. Imo ang tanang dungog, ang purong-purong sa himaya o kadungganan, kanimo ang tanan. Yes, Lord, imo lamang ang among mga pagsimba. Imo lamang, O Diyos, ang among mga pagdaig. Imo lamang, Ginoo, ang tanan. Yes, Lord God. Padayon nga pagpakigstorya sa atong buhi nga Dios, igsoon. Kay gayon na ni nga gihatag sa Dios nga diin ikaw ug ang Dios magkauban ini maong dapita. Hallelujah, Jesus. O Diyos, ikaw lang. Ingna ang Dios. Jesus, ikaw Ingna ang Dios, igsoon. ang mudawat sa among pagsimba. O Diyos, ikaw lang. Jesus, ikaw lang ang mudawat sa among pagsimba. O Diyos, ikaw lang. Jesus, ikaw lang ang mudawat sa among pagsimba. O Diyos, ikaw lang. Jesus, ikaw lang ang mudawat sa among pagsimba. Imo ang tanang pagdaig. Yes, Lord. Imo ang tanang dungog, ang purong-purong sa himaya o kadungganan, kanimo ang tanan. Yes, Lord, imo lamang, O Diyos. Hallelujah. Imo ang tanang pagdaig. Imo ang tanang dungog, ang purong-purong sa himaya o kadungganan, kanimo ang tanan. Imo ang tanang pagdaig. Imo ang tanang dungog, ang purong-purong sa himaya o kadungganan. Kanimo ang tanan. Hallelujah. Yes, Jesus. Yes, Lord God. Imo lamang ang tanan, Father God. Tungod kay maayo ka nga Diyos, mahigugmaon ka nga Diyos sa among kinabuhi. Busa takos ka, Ama. Salamat, Ginoo, padayon ka namong awitan, padayon ka namong daygon. Samtang may kahigayunan pa ka nga gihatag diri kanamo, Ginoo. Padayon ka namong alagaran, padayon ka namong halaran, padayon ka namong simbahon, Ginoo. Dili ko maasol sulod ning dughan ko ang kadako sa gugma mo. Tanang kalapasan imong gipasaylo. O Diyos, ikaw ang kaluwasan ko. Oh, imo ang langit ug yuta, bisan pang kawanangan imong tanan. Imo ang tanang kadungganan, pasidungog ug pagdayeg, paghimaya, pag-awit. Hallelujah. Yes, oh God. Imo lamang, O Diyos. Sulod ning dughan ko, pagpaubos og pagsalig ang kaugmaon ko kanimo lang ang tanan. Imo ang langit ug yuta. Dayga ang Diyos, igsoon. Gamhanan ang Diyos nga imong gisimba karon. Imo ang tanang kadungganan, pasidungog ug pagdayeg, paghimaya, pag-awit, langit ug yuta, bisan pang kawanangan imong tanan. Imo ang tanang kadungganan, pasidungog ug pagdayeg, paghimaya, pag-awit. Sa imong gibarugan karon, igsoon, ingna ang Dios, "Imo lamang, o Dios, ang akong kinabuhi. Ang tibuok nakong pagkatao, imo lamang, o Dios. Ang among mga pagsimba, imo lamang, Ginoo. Ang akong mga pagpasalamat, imo lamang, Ginoo. Ang among mga pagdayeg, imo lamang, Ginoo." Ingna ang Dios, igsoon. Yes, hallelujah. Imo lang. Come on, church. Ingna, imo lang. Imo lang, imo lang, imo lang, Alin, imo lang. Imo lang, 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 imo lang. Hallelujah. Imo lang, imo lang, imo lang, imo ang langit ug yuta, bisan pang kawanangan imong tanan. Tanang kadungganan, pasidungog ug pagdayeg, paghimaya, pag-awit, imo lang akong kinabuhi, kalag, kusog ug pagbati, ang kaalambahan. Di ikaw lang ang bugtong tinubdan sa tanan kong naangkon, ikaw himayaon. Hallelujah. Oh, imo lamang, O Diyos, among mga pagsimba, ang among mga pagdayeg. Yes, hallelujah. Yes, Jesus. We exalt your name in this place, Lord. We glorify your name, Jesus. Yes, oh God, salamat, Ginoo, sa imong pagkamaayo. Ang imong mga katawhan magpabilin nga magdayeg, magsimba nga na kanimo, Ginoo. Imo lamang ang among kinabuhi, Father God. Lakip na ang among mga pamilya, Ginoo, nga wala pa mga lagad. Amo kining gidala sa imong atubangan, Ginoo, kay dili mi buot, Lord, nga among mga pamilya may agom sa kalaglagan. Among gidala ang among mga pamilya nga wa pa mga lagad kanimo ning takna sa kabuntagon, Ginoo. Imo ang among mga pamilya, Father God. Og bisan pa man, Ginoo, kining maong syudad sa gihulngan, imuha kini, Ginoo. Bisan pa man, Lord God, ang among nasod, imuha kini, Father God. Og bisan pa man, Ginoo, sa nagkailalain pang mga lasod, among gineklara, Lord, nga imuha kini, Ginoo. Makita og magadanag ang imong gamhanan nga pangalan niining naghinapos nga mga adlaw, Father God. Sa tanang dapit sa kabukiran, sa kasyudaran, sa tanang kanasuran, Ginoo, magadanag ang imong himaya, Father God. Salamat, Ginoo, sa imong pagkamaayo sa among mga kinabuhi. Wala kami laing daygon, himayaon, kundi ikaw lamang, Amahan. Ikaw ang nagbuhat sa among kinabuhi, ikaw ang naghatag kanamong kinabuhi, ikaw ang tanan nga naghatag sa tanan nga naa kanamo karon, Lord God. Walay lain nga nagpakamatay dito sa krus sa Kalbaryo kundi ang imong bugtong anak, Ginoo. Busa, Lord, wa kami laing ikabalos nga na kanimo samtang may kinabuhi pa mi, samtang may kusog pa, samtang may gininhawa pa. Amo kang daygon, himayaon sa among mga kinabuhi, Father God. Salamat, Ginoo, nga sa tanang panahon maayo ka sa matag usa. Nagkahiusa kami ni nimong dapit, Lord, to exalt your name, to glorify your name. Kay kalipay nimo, O Dios, nga imong mga katawan magsimba nga na kanimo. Ug mituo ko, Lord, nga dagkong mga butang ang imong paghahimuon, labi na sa mga tawo nga matinud-anon nga nagsunod nga kanimo, Ginoo. Salamat, Lord, our life will never be the same, Father God. Ug among gidawat, Ginoo, ang portion nga gikan nga na kanimo. Salamat, Father God, sa dagkong mga pabor nga imong gihatag kanamo nining adlaw. Salamat, O God. Dalaygon ka, Ginoo, sa walay katapusan. Kanimo lamang, Amahan, ang tanang kadungganan, kahimayaan. In Jesus' name, amen. Hallelujah. Kinsa pa'y nakadayeg sa atong buhi nga Dios, mingong amen. Hallelujah. So padayon ta, igsoon, adto ta sa musunod nga bahin, mao ang pagdala sa ikanapulo o gugmahanon nga halad o pag-aawitan kini sa mga pamatanon sa pinayunan. Then an offertory prayer akong ihatag ni Pastor George Isidoro. Imong gunit, di ko makabuhi. Imong sitsit, imo kong gipaligid. Wala ko kabalo ngano nga imo man kong giadto. Dili kayod ko katuo nganong gibuhat to. Bisan kang gitlit sa dalan, nabalan mo akong ngalan. Kita mo gayud. Ako. Di man kinahanglan imong guni, di ko makabuhi imong sitsit. Imo kong gipalingit, gibuhat ang tanan, di man unta kinahanglan gugma nga imong gipalabang. Wala ko kabalo ngano nga imo man kong giadto, dili gayud ko katuo nganong gibuhat to. Bisan kagitan sa dalan, nabalan mo akong ngalan, gitawag mo gayud ako. Di man kinahanglan imong guni, di ko makabuhi imong sitsit. Imo kong ipalingit, gibuhat ang tanan, di man unta kinahanglan gugma nga imong gipalabang. Imong guni, di ko makabuhi imong sitsit. Imo kong ipalingit, gibuhat ang tanan, di man unta kinahanglan gugma nga imong gipalabang. Imong guni, di ko makabuhi imong sitsit. Imo kong gipagunit, gibuhat ang tanan, di man unta kinahanglan gugma nga imong gipalabang. Walay katapusan, walay katapusan. Gibuhat mo og imong gihuman akong kapakyasan nga imong gipasan. Gipakita mo nga kaya ang tanan. Kamputa manindog ta. Pinakabalaan dalay ginubalik mo ng Diyos. Pasalamat kami dako diha kanimo, Father God, tungod sa mga butang gipasinati nga rin kanamo, Ginoo. Salamat o God sa kasiguraduhan kanunay o Diyos sa matagusan namo kakinabuhi. Salamat, Ginoong Diyos, sa imong gugma nga walay paglubad nga imong gipasinati nga rin kanamo. Salamat, Ginoo. Salamat o Diyos kini nga salapi nga gidala o God sa imong mga kanakan. Ning oras kabuntagon, Father God. Dili mo nga ikaw nakulangan ini kung kay gikan kini kanimo, Ginoo. So Lord, ako kining gihatag, ako kining giuli nga kanimo, Father God. Salamat, Ginoong Diyos. Kamaga panalangin, Father God, sa makamot nagahatag nini, Ginoong Diyos, ka maghatag kanila dugang pang pilong mga panalangin, Ginoong Diyos, magabot ngadto kanila gikan diha kanimo ba. Ka mga panalangin, Ginoong Diyos, ilang mga pamuhi, mga pamaol, mga negosyo, Ginoong Diyos. Matagusa ka namo, Father God. Kay ikaw, Ginoong Diyos, nagaingon nga dinasok tinantan ang imong ihatag ug walay dapit nga kabutangan, Father God, sa mga panalangin nga imong ihatag diri kanamo kung kami magpasinugtanon kanimo, Ginoo. Salamat o God, amo ka nang gilauman, amo ka nang madawat gikan diha kanimo, Father God. Father God, kung itugyan ug isalig kanimong tanan bisan pa man o Dios imong anak, alagad imong pagagamiton o Dios sa pagpadayag o Dios imong langiton nga mga pulong. Ikaw makapanalangin, Father God, gani Lord ang mga pulong. Nga mulanog karon, Ginoong Dios, mutisok sa among tulotagsa ka mga kasing-kasing gunahuna, O God. Ikaw mo kining ka-apply sa among tulotagsa ka mga kinabuhi, O Dios, samtang kami magpaabot, O Dios, sa imong mahinayaon nga pagbalik, Ginoo. Salamat, Ginoo. Kung itugyan ug gisalig kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah, magpabilin ta, igsoon, sa pagpanindog o ganintak naa sa sayo sa kabuntagon. Atong i-welcome ang anak alagad sa Dios nga magdala sa iyang banyaan nga pulong, Pastor Joram Kambari. Close your eyes. Let us love the Lord. Mao ni ang iyang gipangayo nato, igsoon. Higala. For His word says, "Love the Lord with all of your heart, soul, mind, and strength." Let your heart this morning desires nothing but the Lord. Usisahon atong mga kasing-kasing. Daghan tag mga gitinguha panahon. Daghan tang gustong maabot. Daghan tang gusto nga mahitabo sa atong kinabuhi nga maayo sa atong panglantaw. Susiho nato ang atong mga kasing-kasing, igsoon, bisan pag atong nagsabay diya sila mga balay. Usahay ang Dios matabunan sa atong kaugalingong tinguha ug pangandoy. Ug mahikalimot kita nga nangayo ang Dios sa atong gugma. Ug kun kini nahimo ng linukuban sa atong kaugalingong tinguha ug gusto, wala na ta makakaton sa paghigugma sa Ginoo. We must change it. Dapat na to ng usbon. I tell you, beloved, mawala na tanan sa atong kinabuhi. Ayaw lang ang Ginoo. Ayaw lang ang Diyos, ayaw lang ang iyang presensya. Susiho nato ang atong kaugalingon. Kung ang atong gugma sa Ginoo takos ba niya lang kaniya? Let your heart this morning desires nothing but the Lord. Himuha nga ang imong kasing-kasing way lain nga tinguhaon, kundili ang Dios lamang. Midool ka sa Ginoo, midool ka siyang presensya. Dili tungod aron may makuha ka. Dili tungod aron may madawat. Dili tungod aron hatagan og kaayuhan ang imong sakit ug balatian. Dili tungod aron hatagan og kasulbaran ang imong problema. Dapat ang unang-unang rason ngano nga niduol ta sa Ginoo tungod kay nahigugmata niya. Mao ni ang gipangayo sa Dios sa atong kinabuhi. Wala tay lain nga ikahatag sa Dios. Gawas lamang niini, igsoon, higala. Kaniadto pa hangtod karon wala mausab ang pulong sa Ginoo. Kung imong basahon ang kasulatan, pipila lamang ang nagapalungtad sa ilang gugma ngadto sa Ginoo. Ug ang kadaghanan mibiya, mitalikod, o wala na hinumdumi ang Dios sa ilang kinabuhi. Pero ikaw nga niya karon dinhi ug ikaw nga naminaw diha sa imong panimalay, ayaw tuguti ang imong gugma sa Dios mahanaw. Himuha kini nga magmalungtaron sa imong kasing-kasing sa imong kinabuhi, sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Himuha ning bahandi diha sa imong kasing-kasing, diha sa imong kinabuhi. Ang Dios mo'y pinakauna, pinakasentro sa imong kinabuhi. Yes, Heavenly Father, niya kami Ginoo nining kabuntagon, Lord God. Niya ang among mga kasing-kasing, O Dios. Wala ni matago, Ginoo, sa imong panglantaw, Lord. Pasayloa kami, Ginoo, sa hilabihang pagandoy nining kalibutan. Ang among gugma nga kanimo, Ginoo, nahimo ng tinabunan. Ug wala na namo mahatag, Ginoo, ang gugma nga imong gipangayo nga kanamo. Lord, himuha nga among mga kasing-kasing, Ginoo, walay lain nga pangandoyon kun dili ikaw. Kuha gikan sa tanang kasing-kasing, Lord God, ang pangandoy nga dili iya kanimo. Ug ipabilid ang imo, Ginoo. Ipabilid ang pangandoy nga alang kanimo, Ginoo. Iduol kami kanimo, Lord God. Wala kami laing gusto, Ginoo, dili ikaw, ang imong presensya. Ang imong presensya, Lord God, anang katumanan ug kahupnganan sa kalipay, Lord God. In your presence, Lord, there is a fullness of joy. Fill this place, Lord, in your presence. Tandogag matag kasing-kasing, Ginoo. Butangi kini, Lord God, og dakong mga tinguha. Kamasin natin ang imong presensya. Kami laing gusto nga makauban, Lord God, dini kabuntagon kun dili ikaw. Have your ways, Lord God. Gitugutan ka namo nga mo'y magapanglihok. Tugutan ka namo nga mo'y magapamuhat, Ginoo, niini nga mga buluhaton. Nining imong alagad, Lord God, nga nahimong instrumento nining kabuntagon, Lord God. Giisip ko ang ako kaugalingon, Ginoo, nga sama sa sanga, Lord God, dili kini magapamunga, hangtod nga kini magapabilin diha sa punuan. Lord, I can do nothing without you. Help me. Guide me and lead me, O Lord. Ikaw ang magapamuhat ini nga kabuntagon, Lord. Buksan mo ang among mga kasing-kasing, Lord God, alang sa imong mga pulong. Salamat, Ginoo. Pribilehiyo ni namo, Lord God, nga kami makadool, makasimbangan hakan. Salamat, Ginoo, nini kay gayunan. Let your will be done, Lord, sa among mga kinabuhi. Babae, lalaki, Ginoo, igapos ming tanan, Lord God, diha sa imong kabubuton. Ang among mga kinabuhi, Lord God, mahimong epektibo nga galamiton, Ginoo, diha sa imong katuyuan. Ug usa kami, Lord God, nga instrumento aron tapuson ang mahal nimo nga kabubuton. Salamat, Lord God. Among itugyan kanimo kini nga mga buluhaton hangtod sa pagtak-op niini, Ginoo. Imo ang tanan, Lord God, nga pagpamuhat. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Hallelujah. Mayong buntag kanatong tanan. May buntag usab sa atong mga kaigsunan nga naa diha sa inyong mga balay. Hallelujah. So kay gayunan nga gihatag sa Ginoo sa ato ang mga kinabuhi, labi na gyud kung maghisgot o pagsimba. So usa ni ka dako nga pribilehiyo nga gihatag sa Ginoo. Amen. No? So ato agyon ning paningkamutan, labi na kung maghisgot og pagsimba, igsoon, no? Ay sugo gid ni sa Ginoo, order gid ni sa Ginoo. Dili lang kay karon kun dili kaniadto pa. Ingon ang Dios nga simbaha ko ninyo nga inyong Dios. So magpasimba gyud ang Dios sa ato ang mga kinabuhi. Munang sa tanan nga naminaw nga nahimo nang magtotoo kaniadto pa, siguro ulahi mi sa inyohang pagduol sa Ginoo, pag-alagad na siguro kaninyo na nasa mga 30 ka tuig, 40 ka tuig nga binalik-balik sa simbahan, pero kami mudasigin mi nga dapat dili ta magakaluya kung maghisgot na o pagsimba. Amen? Ha? Dapat dili ta magakaluya kung maghisgot na og pagsimba, kay ang pagsimba gipangayo sa Ginoo. Ha? Makahimo ba ta paghatag kung unsay gipangayo sa Ginoo? Hello? Ha? Makahimo ba ta paghatag kung unsa ang gipangayo sa Ginoo sa atong kinabuhi? Usay makapamalandong tanaw kay kanigong ato ang hunahuna kasing-kasing panahon na kasintro lang nato, di ba? Munang dili ta usahay makahatag kung unsay gipangayo sa Ginoo. Dili ta makahatag kung unsay gusto sa Ginoo. Kay nakasintro sa ato ang gusto ang ato ang huna-huna ang ato ang kasing-kasing, na mo na siya gitawag ba og self-centered, diba? Kaugalingon na lamang ang gitagad o gialima pag-ayo. Yang Dios nakalimtan na, diba? So why is it nga daghan ang nanibog sa pag-alagad sa Ginoo, daghang wala makapadayon? So sa rason lang gyud nga usa wala makakat-on sa paghigugmas Ginoo. So moduol ta sa Ginoo, moalagad ta sa Ginoo, dili ingon nga tungod kay naatay madawat, tinuod naatay madawat gikan sa Ginoo. Kung magsakit ka, magbalatian ka, na kay madawat nga kaayuhan. Kung naakas mga problema, moduol ka sa Ginoo, makadawat kag kagaan, makadawat kag kasulbaran, makadawat kag kalinaw, tabang gikan sa Ginoo. Pero dapat ang unag yung rason ngano nga niduol tas Ginoo, ngano nga nialagad tas Ginoo, kanag yung gitawag og paghigugma. Ha? Kay kung muduol lang ta sa Ginoo, mga kaigsunan, tungod kay naayo ka sa imong sakit, balatian. Niduol ka sa Ginoo tungod kay gipanalanginan ka. Niduol ka sa Ginoo tungod kay nahatagan og kasulbaran ng imuha nga mga kabugat sa kinabuhi. But how about kung okay na ang tanan? How about kung wala na ka magsakit, wala na ka magbalatian? How about kung wala na ka magproblema? How about kung wala na kay mga kabugat sa kinabuhi? Makahimo pa ba gihapon ta pag-alagad sa Ginoo, pagsimba sa Ginoo? Of course, dili ta makalahutay niya ng pagiha. Gawas lamang kung ang atong motibo, rason sa atong pagduol sa Ginoo, kanang gitawag og paghigugma. Amen. Oh? So ang Dios nag-ingon gid siya nga higugmaa ko ninyo nga inyong Dios sa tibok ninyong kasing-kasing, sa tibok ninyong kalag, huna-huna o kusog. No, so dapat every morning sa mga anak sa Ginoo makakato na tas paghigugma sa Ginoo. Enigmata nato sa sayo nga kabuntagon, di ba? Kay for example, mga kaigsunan, enigmata nimo sa sayong kabuntagon, diretso ka sa imong trabahoan. Diretso ka sa imong naandan nga buluhaton. Diretso ka sa unsay makapalipay nimo. Do you think makahatag pa ka o tibuok nga kusog para sa Ginoo? Do you think makahatag pa ka sa Dios sa paghigugma sa tibuok kasing-kasing, sa tibuok nga kalag, sa tibuok nimong hunahuna? No. Dili na. Why? Ang imong kusog nagamit na nimo para sa imong trabaho. Ang imong panahon nga dapat ang unang-una para sa Ginoo, wala na. Tuwa na sa imuhang naandan nga buluhaton. So dili na ka makahatag og panahon nga sa paghigugma sa Ginoo nga tibuok kung hinigmata nimo sa sayong kabuntagon, na restore, na presko ang imong kusog, unya dili ang Dios mo'y nakapahimulos. Ba inigmata nato sa sayong kabuntagon, dapat makakaton tas paghigugma sa Ginoo. Luhod ta diha sa presensya sa Ginoo. Atong pangandoyon ang Dios sa ato ang kinabuhi nga ubanan ta niya ng adlaw. Pangandoyon nato ang Dios nga makauban nato siya. Di ba? So dapat ingon ana ang tanan nga mga nahimo nga mga magtotoo. Di ta mo naog sa atong panimalay hangtod nga wala nato ikakauban ang Ginoo diha sa atong pagbangon sa sayong kabuntagon. Mao man ay paghigugma nato sa Ginoo. Siya mo'y pinakauna ba? Di ba? Siya mo'y pinakauna sa ato ang kinabuhi dapat. Sa atong mga kasing-kasing. So panahon daghan kayo ni og tinguha. Ngunang kasulatan, malimbungon ang kasing-kasing og labihan kini kadaotan. So we have to be watchful, igsuon, higala. We have to be watchful sa ato ang mga kasing-kasing. Panahon ang atong mga kasing-kasing bisan unsa lang manggoy gusto ani. Nya kun say gusto ani, gusto gini nga maabot, mo exert gyud ta og pagpaningkamot aron ato lang makabot, pero panahon dili nato mabantayan nga ang Ginoo di ay nahimo nang nana sa daplin, dili na siya mo'y sentro. Natabunan na ang Ginoo. So dili ingon ana ang ato ang pagsunod og pag-alagad sa Ginoo. Dili ingon ana ang ato ang gugma sa Ginoo. So dapat ang Dios mao gi ato ang first. Love. Ang Dios mao gyud ato ang dapat first love. Amen ba? Agree ba mo ana, mga igsoon? Ha? Kay kung dili, moingon gyud kong naagi depekto ang imong kasing-kasing. Ha? Kung dili ang Dios mo'y pinaka the best o pinaka first de sa imong kasing-kasing, problemado imong kasing-kasing. Ingon ang kasulatan nga sa dihang nagpatudlong mga pag-ampong mga alagad sa Ginoo, "Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon ang imong ngalan, matuman ang imong gingharian dinhi sa yuta maingon nga ginatuman ni sa langit." So naabay makasulod sa gingharian sa langit nga ang iyang gugmas Ginoo nas ulahi? Sa langit, igsuon, wa sila ilain ditong gigugma ang Ginoo. Ang Dios. Amen. Walay lain dito nga giluhuran ang mga anghel ang Dios si Jesus. Ingon siya higugmaa, ingon siya nga matuman unta ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon nga ginatuman ni sa langit. So kung unsa ang gusto sa Dios sa langit, igsoon higala, dapat sa mga anak sa Dios mo nay atong tinguhaon nga matuman ang kabubuton sa Ginoo dinhi sa atong kinabuhi samtang naghimo patang dumuluong niining kalibutan na maingon nga ginatuman ni sa langit. So dapat sa mga anak sa Dios wala na tay lain pa nga mas pangatinguhaon og pangandoyon kun dili ang Dios. Ingon siya kung ato lang gyud nga masabtan ang pulong sa Ginoo, unaha pagpangita ang gingharian sa Dios. Like I said, daghan tang gitinguha nga mga butang sa atong kinabuhi. Tinuod dili? Daghan tang gustong maabot. Kana kung Dios nga ato giila, mga kaigsunan, maguna muhatag sa imong gusto. Kung unsa lang ang atong gikinahanglan. Lahi ang atong gusto ug lahi ang atong gikinahanglan. Usahay man gud ma-discourage ta, mga kaigsunan sa Ginoo, kay wala ihatag ning atong gusto. Pero wala nato i-appreciate ang Ginoo nga gihatag ang atong panginahanglan. Ingon siya, unaha pagpangita ang gingharian sa langit ug ang tanang mga butang nga imong gikinahanglan iga dugang. O ang tanang butang iga dugang ra. Sa daghan kay tag discouragement sa Ginoo kay gusto nato nga unsa atong gipangayo diha dayon na. Oh. Naay instant, naay nagkinahanglag proseso. Nangita ang Dios sa atong pagtuo. Naay instant, naay proseso. Ang tubag sa Ginoo naay duha ka paagi. Naay madalian, naapoy proseso. So unsa may atong buhaton? Dapat pasensyoso ta. Eh, sigurado ko nga kung mangayo ta sa Ginoo, iya kitang hatagan. Tinuod dili? Ang Dios baya dili gyud ang tigong mamakak. Ingon ang pulong sa Ginoo, He is not a man that he should lie. Dili siya sa magtao nga mamakak. Ingon siya, mga kaigsunan, kung unsang iyang gipamulong, iyaning tumanon. Iyaning buhaton kung unsang gisaad, iyaning tumanon. Unya ang Dios pagyud nagbantay pagyud siya mga pulong adlaw gabi aron sa pagtuman niini. Ingon siya nga dili mo balik kanako ang akong pulong nga kawang. Meaning to say, iya ginang i-fulfill. Iya ginang pamatud-an. Iya ginang buhaton. That is the promise of God. That is His word. Garantisado, sigurado. Muna dili ta angay nga ma-discourage, mga kaigsunan, kung unsay sitwasyon o kahimtang sa ato nga kinabuhi. Tell you honestly, atong pagalagad sa Ginoo, not all the time hayahay ni. Dili tanang panahon to pagalagad sa Ginoo maayo ang kahimtang, maayo ang sitwasyon, dagaya ta tanan. No. Ay panahon nga naa kas kawalad-on, but we have no choice kung moabot ani anang mga panahon na simbahon na to ang Ginoo. Bahalag wala na. So dili na to hikalimtan ng mga butanga, mga saad sa Ginoo. Dapat kitang tanan naa gyud tay desire nga katuonon ang pulong sa Ginoo. Kabalo mo ngano, kay kung kulang ta sa kasayuran, it is a favor from Satan. Pabor na ni Satanas kung kulang ka og kasayuran. Why? Dali kay kang limbungan. Ug si Satanas, labihan ka malimbungon. He is an expert on that. Eksperto si Satanas niya ng paagiha. No? O bitaw ingon ang kasulatan nga ang kakulang sa kahibalo. Unsa to'y gingon diha? Ang kakulang sa kahibalo malagmit ma? Malaglag ba to? No? Tungod sa kakulang sa kahibalo, lagmit ma laglag. Ha? Tinuod ba mga kaigsunan? So, kung kulang ta o kasayuran, mahitungod sa the word of God, bisan asa ka na kay di ka kaingon rong panahon na nga wala kay Biblia. Even sa imong cellphone, pwede ka maka-download og apps niya na. No? Then sa imong balay, ang Biblia rong panahon na gikalat pag-ayo. That is the word of God. Igsoon higala. So dapat ato anang i-desire nga ato nang katuono ng pulong sa Ginoo. For that is the truth. Mao na ang kamatuoran. Kay kung kulang kag kasayuran niya na mga bahina sa kasulatan, mga kaigsuonan, dali kay kang limbungan. Pabor na ni Satanas. Ayaw gatagig pabor sa Satanas. Amen. Ha? Ayaw gatagig pabor sa Satanas sa imuha nga kinabuhi. Kay ingon ang waling Pastor George sa nakalabay nga Miyerkules ba to? Kung mahibalo ka mo sa kamatuoran, ang kamatuoran maghatag ka ninyog kagawasan. If you know the truth will set you free. Wow, what a promise from God. Diba? Kung mahibalo tas kamatuoran, ang kamatuoran maghatag na to kagawasan. I believe 100% mo ni ato ang pagsaluhan ron ang pulong sa Ginoo, medisina ni sa tanan. The word of God is a medicine. Jesus is the healer. And His word is ang iyang mga pulong medisina. Amen? Ha? Dili tanang sakit og balatian kayang ayuhon sa doktor. Tinao dili. Pero tanang sakit ug balatian kayang ayuhon sa Ginoo. Naagi siya mga pulong. Ha? Wa pa ko'y nadunggan, mga kaigsunan, nga naay doktor nakaayog pagdumot. Nakaimbento gamot og pagdumot. Nakaimbento gamot, medisina para sa kahiubos. Nana ba mo nadunggan? Ana? Ha? I am 32 years of age, mga kaigsunan, pero wala pa ko'y nadunggan nga naay doktor nga naka-produce og tambal sa kahiubos, tambal sa pagdumot, tambal sa kahakog, tambal sa pagkasaputon. Manang naay x-ray dito, x-ray ka dito, imong kasing-kasing dito. Mingon ra gyud doktor na may spot imuhang. Kasing-kasing. May ka usa may diferensya na kay pagdumot. Dili na makita dito. Na may kay ubos imong kasingan, di ba na makita sa doktor? Di ba? Ha? Nang I believe 100% nga ang pulong sa Ginoo medisina natong tanan. So ingon sa dinhi, mga kaigsunan, sa Mateo 11:28, a very known verse, mga kaigsunan. So nag-ingon siya kamo, "Umari kanako kamong tanan nabudlay ug nabugatan ug papahulayon ko kamo." Sa ubang bahin, ingon siya, "Kamong tanan nga gikapuyan." Wow. Ha? Pagka ninduta sa saad sa Ginoo, sa pulong pagdasig sa Ginoo sa, ha? "Kamong tanan nga gikapuyan ug nabugatan sa inyong gipasan." Not literal nga natay gipasan. Ha? So nabugatan ka sa imuha nga kinabuhi, mga problema nga imong gidala-dala, di ba? Mga sitwasyon sa imong kinabuhi nga makaingon ka nga wa na kay paglaom, gikapuyan na ka, gibugatan na ka pag-ayo. Ha? Pero ingon ang Dios nga dali kamo, umari kamo kanako. Say mangita manguta og simpatya sa ubang tao. Adto ta sa laing tao mudangop, adto ta sa tong igsuon mudangop, day mao gini ako ang panginahanglan. Mao gini ako ang sitwasyon ron. Abi ninyo, mga kaigsunan, kung ingon ana ang ato ang ipakita una sa Dios, masubo ang Ginoo. Why? Ingon siya nga umari kamo kanako. He himself guaranteed. Gigarantiya niya, mga kaigsunan, ang iyang kaugalingon, "Kamong tanan nga gikapuyan ug nabugatan sa inyong gipasan, dali kamo kanako kay papahulayon ko kamo." Medisina ang pulong sa Ginoo sa tanan nga gikapuyan o gibugatan, unsa man ang inyong gipasan. Munang ayaw pagiyon diha sa inyong panimalay kung naminaw ka, may kabugat ka, may problema ka, kung batanon ka, babaeng lalaki, ayaw hunusang imong kinabuhi, kung bulagan ka, kaya ang Dios nagpasalig, nagsaad, kamong tanan, kung kamo gikapuyan o gibugatan na sa inyong gipasan, ingon sa dali kamo kay papahulayon ko kamo, makabaton kamo og pahulay. Nagtuo ko nga di lang ka sakit, balatian ang kayang ayuhon sa Ginoo, tanang klaseng kabugat kayang ayuhon sa Dios. Munang alang sa tanan nga walay paglaom na ni panahon na, ayaw. Kay si Jesus nga gilansang sa krus wala magpabilin sa lubnganan. He is risen. Hello. Ug dili na mamatay siya, nabuhi na banhaw gikan sa mga patay ug dili na mamatay. Aron kadtong mga walay paglaom may paglaom. Una, kung may sakit, may balatian, kaya pag-ingon nga wala kay kaayuhan, ikasubo na sa Ginoo. Ikasubo na sa Dios sa kasing-kasing, grabing kasubo na kung mo na'y atong ipabati. Ang akong sakit, grabe na kaayo, stage 4 na ni, kung cancer na, wala ni kaayuhan. No! Ang iyang mga samad, ang iyang mga labod, ang atong mga lawas may gidala. Ingon siya, pinaagi sa akong samad, sa akong mga labod, kamo na nga ayo. And Jesus did that. Makausa ug alang sa tanang panahon. Sa may struggle na to sa kinabuhi. Kung na ako'y mga struggle sa kinabuhi. Na ako'y mga gatubang. No? At ay ako nang na-overcome tungod sa pulong sa Ginoo. Why? I believe the promise of God. Gituohan nako ang iya mga pulong, buhi o gamhanan. Ah. Mao na medisina ni alang sa tanan kung mahibalo lang ta sa kamatuoran, ang kamatuoran maghatag og kagawasan. No? So dili nimo ika ingon sa Dios nga walay mahimo ang Dios nini kay grabe na kay ni. No. Di ka makaingon ana sa Dios kay ingon sa kung unsay lisod sa tao nako dili na lisod. Nothing is too hard for me to do. Walay malisod alang kanako. Ah. Nimo lang itisok sa imong kasing-kasing ang pulong sa Ginoo. Malig-on ka. Ang imong abaga ang puypoy, malig-on. Ang imong tuhod nga puypoy, malig-on. Kung ang pulong sa Ginoo mo gini mo ni ako nasabtan nga ang dili ta mabuhi sa lunlon tinapay lamang, kun dili sa matag pulong nga nagagulagi kan sa baba sa Dios. Ah. So medisina alang sa tanan ng pulong sa Ginoo. For how many years siguro na ka nga nag-alagad sa Ginoo, nakadungog sa mensahe sa Dios. Ah. So dapat kung tinuig-tuig na nga nakadungog, nakabati ka sa pulong sa Ginoo, dapat nagkanindot na ang imo kasing-kasing. Amen? Nagkanindot na ang imong kinaiya. Nagkanindot na ang imong batasan. Naplansa na pag-ayo ang kumuson nga kasing-kasing. Ah. Naa ba tayo mga kasulatan sa atong panimalay? Ah. Ah. Ingon, di ako'y nadunggan nga magwali kung hapsay ra kuno kayo ang Biblia, pati kuno nang kumusag kasing-kasing. Oo, na ibasa-basa. Pero kung kumos ng kasulatan, parehanan ka, Brad George, pati na nang ninutag kasing-kasing. Ah. Linansa na og kasing-kasing. Amen? Ah. So, muna'y ato ang i-desire pag-ayo mga kaigsunan nga mahibalo ta sa kamatuoran, mahibalo ta sa kasulatan, mahibalo ta sa pulong sa Ginoo. Ilabi na gyud sa atong panahon karon, daghan na kayo pamaagi si Satan to normalize the sin, para i-normalize na lang ang kasalanan, di ba? So, sa ubang nasod makita nato nga gialaw na nila ang mga wala gialaw sa Dios. Ingon ang Dios nga no to dili kamo makihilawas sa lalaki tali sa lalaki, babae tali sa lalaki. Pero sa uban nga nasod nanay kasal sa lalaki to lalaki, babae to babae. So kung dili ta magbantay nga ginormalize na ni Satan ang kalibutan, ang kasalanan karong panahona, kung wala ta magtuon sa kasulatan nga labing mas maayo nga atong tun-an makatunan sa atong kinabuhi, makaingon ra gyud ta nga okay ra gyud na. Wa ta kabalo imong pamilya mahimong involved na, pero unsaon nimo pagbadlong, unsaon nimo pagbuyag kung wa kay kasayuran niya ng mga butang? So dapat ato anang sayran, mga kaigsunan. Ha? So again, sa tanan nga nagapaminaw, unsa man ang imuhang giatubang sa kinabuhi karon. Sa tanan nga nagtanaw, nag view sa Facebook, naminaw sa radio. Unsa man ang imuhang sitwasyon, hopeless man na sa imong panglantaw. Again, ang Dios imbitar nato, gasaad nato. We walk by faith, not by sight. Ayaw tanawa kung unsang imong sitwasyon nga makaingon ka nga hopeless na, wala na'y paglaom. No. Tanawa ang saad sa Ginoo. Tanawa ang mga pasalig sa Ginoo. Susiha kung unsa ang gipamulong sa Ginoo. Tanawa kung unsa ang kayang buhaton sa Ginoo. Muna ngayaw pasuba ang Dios sa imong pagpamulong panahon. Nga imong ipabati sa igdulungog sa Ginoo, igsoon higala, nga ang imong kinabuhi hopeless. Ayaw ipabati sa igdulungog sa Ginoo nga ang imong kinabuhi wanay paglaom, kay ikasubo na sa Dios. Dili na ikalipay sa igdulungog sa Ginoo, way kay nianang pagiha imong gihimong bakakon ang Dios. Imong gihimong bakakon ng Ginoo. Amen. Kung imong ipabati nga wala kay paglaom, kung imong ipadungog sa Dios nga wala kay mahimo, wala kay hopeless ka, gihimo nimong bakakon ng Ginoo. Why? Because He promised. Nagsaad siya nga may mahimo siya, nagsaad siya, nagingon siya nga walay malisuda lang kanako. Walay imposible kanako. Dili mo balik kanako ang akong pulong nga kawang. Ha? Si Satanas lang ang bakakon. Dungan tagingon, si Satanas lang ang bakakon. Ha? Ayaw palimpong. Kaya ang Diyos, ingon ang alagad sa Ginoo Apostol Renato Carillo, God has a million ways to bless you. Wow. Dili usa, dili duha, dili tulo, dili ginatos-gatos, dili nilibo-libo, but a million ways to bless you. Alipay ba mo? Ha, pagagpakan nato ang Dios, mga kaigsunan. Munang dili nato ipabati sa Dios ang atong mga negatibo nga mga pagpamulong. Kay kung kanamo atong ipabati sa Dios, gihimo man gud natong bakakon ang Ginoo. Kung unsang atong ipabati sa Ginoo mo na iyang pagabuhaton. Kaya ang Dios nagapangita sa atong pagtuo. Kung ang imong ipabati sa Dios nga wa na kay mahimo, wa na kay paglaom, wala na pagtuo. Ug kung walay pagtuo, walay mahimo ang Dios niya na. Ang mahimo lang, ang mohimo, mo trabaho lang ang Dios kung makita niya ang atong pagtuo. Mo trabaho lang ang Dios kung makita niya ang atong pagtuo. It is impossible to please God without faith. Dili ka makapahimuot sa Ginoo gawas lang kung may pagtuo ka. Kung ingon ana man ang atong kinabuhi, we must change it. Dapat nato ng pag-uhon. Dapat nato ng usbon. Kung nakapabati ta sa Dios ni ana mga pulungan, ni ana mga panahuna sa imong sitwasyon, we must repent. Seek His forgiveness. Seek His mercy. Dili masuk-anon ang Dios. Dili na mo iyang kinaiya. Ang nahibalaan nako, ang Dios nato may gugma ug maluluy-on. Kung magapangayo kag pasaylo, pasayloon ka sa Ginoo. O maghinulsol ka, mobiya ka, motalikod ka sa imong kasalanan, dawaton ka sa Dios. Ang gugma sa Dios in His parable, sama sa usa ka amahan nga may anak nga masupilon. I am blessed so much in this parable. Kasala ang iyang anak, milayo, nagpakasala. Og sa diha nga nakarealize ang maong anak nga masupilon, nagpaubos siyang kaugalingon. Ingon siyang kaugalingon, "Tay, nakasala ako kanimog sa Dios. Ayaw na lang ko isipang imong anak, isipan na lang ko sulugoon." Grabe ang humbleness, no? Kung imong pamalandungan ba, grabe ang pagpaubos. Na nakita nako sa mga pagampo ni Brother George Roblico, kaingon ko, grabe ang pagpaubos. May panahon nga iyang kaugalingon mo'y matuman, iyang kaugalingon gusto mo'y mahitabo. Pero iyan ang gisurrender sa Ginoo. So mo na pagpaubos nga gipangita sa Dios. And that prodigal son, ang mga anak nga masupilon, lakaw pauli sa ilahang pinayanan, pauli sa poder siyang amahan. You know the love of the Father. Sa dihang nakita niyang iyang anak nga nagpaingon, step down. Ni kanaog ang iyang amahan, ug gitagbo ang iyang anak, ug gihalog sa walay duha-duha. Gidawat ug gikalipay pag-ayo ang pagbalik sa anak. That is the love of the Father. Manako may mga kapakyasan ta panahon. Ayaw pagpanukog duol sa Ginoo. God will not condemn you. Dili ka hukman sa Ginoo. Dili ka ingon sa Ginoo, ikaw nakasala ka nako, dili na ka pwede diri. Di na nimo madunggan sa Ginoo. Sa mga tao nga nagpaubos sa tubangan sa Ginoo, dili na nimo madunggan sa Dios, kay kung ikaw muduol sa Ginoo, dili nimo madunggan ang pagpamulong sa Ginoo nga ikaw makasasala ka, palayo nako. Dili na nimo madunggan sa Ginoo, ikaw kay nakabuhat kag labing dautan, nakabuhat kag kanaot, ayaw paduol nako, palayo nako. Dili na nimo madunggan sa Ginoo. Ang Dios nagingon, "Come and I will give you rest." Hello! Kamong tanan nga gikapuyan og nabugatan sa kasalanan nga inyong gipasan, dali kamo kay pasayloon kamo sa Ginoo. Dumol kamo sa Dios kay pasayloon kamo sa Dios. Kung bugat narang kaninyo ang kasalanan, dali kamo, ingon ang Ginoo, kay papahulayon ko kamo. Hallelujah. Ha? God will not condemn you. He loves us so much. Walay makasukod sa kadako, sa kalapad, sa kalahom, sa kahabog, sa gugma sa Ginoo para natong tanan. Sa makasasala pa kita, gihatag niya ang bugtong niyang anak, the one and only Son, Jesus Christ, aron mag-antos sa tanang pasakit. Why Jesus said at the cross, "Father, why have you forsaken me? Nganong gibiyaan mo ako?" Ang Dios, ang Amahan, grabe kabalaan. Nakita niya ang iyang anak, Kanagpasan sa tanang kasalanan sa tanang katawan sa kalibutan, dili na ang iyang anak mo yang nakita ang kasalanan na, and he cannot see sin. Dili siya makatutok sa kasalanan. That is why nakaingon ang Ginoo, "Why have you forsaken me?" Ang akong kasalanan, ang imong kasalanan, gipasan ni Jesus sa krus ng Kalbaryo. Ingon ang kasulatan, tinunglo ang taong magbitay sa kahoy. And si Jesus nahimong tinunglo tungod nato. So why have you said, igsoon, nganong magaingon ka nga wala kay paglaom? Jesus did on the cross. Ang tanan niyang gibuhat sa cross sa Kalbaryo para natong tanan. Ah. Ngano magapabati ka sa imong mga negatibong pulong sa Ginoo? Kulang ba ang gihimo ni Jesus sa cross ng Kalbaryo? Kulang ba? Grabing pasakit tungod sa ato mga kasalanan. Tungod sa ato mga kahugawan, tungod sa ato pagkamasupilon. Because the Father loves us so much. Dili gusto ang Dios nga malaot ta. Dili gusto ang Dios nga malaglag ta. Dili gusto ang Dios nga magantos ta. Dili gusto ang Dios nga mabugatan ta. Amen. Ah. Muna ang Dios nagpasalig yun, garantisado kayo kung ang Dios na'y mamulong. Why? Dili siya mantigong mamaka, kay dili baka ko ng Dios. Muna ko ang Dios na'y magsaad, igsoon higala og duha-duha. Tuohi sa hingpit, 100% dapat ang imong ihatag sa Ginoo nga pagsalig sa iyang mga pulong. Ginoo, nag-ingon ka nga way balisod, way posible nimo. Nag-ingon ka, Ginoo, nga dili mo ako biyaan, dili mo ako talikdan. Ako ning sundon, ako ning buhaton. Kaya nag-ingon ka nga di ko nimo biyaan, di ko nimo talikdan, di ko nimo pasagdan. What a promise from God. Dapat mantigot ang mosalig kung unsay gipamulong sa Ginoo. Ingon ang Proverbio 19:16, ang nagbantay sa sugo sa Ginoo, nagamping siyang kalag, nagbantay siyang kalag. Apan ang nagdinanghag magani og kamatayon. Wala ko'y nadunggan, igsoon, higala. Sukad pa kaniadto hangtod karon wa ko'y nadunggan nga gibalita nga taong nagsunod sa kabubuton sa Ginoo nga naalaot. Nabulahan daghan. Amen. Wa ko'y nadunggan, kung naamoy nadunggan ingna ko. Pero sukad masukad nakakaplag kog panimuot, wa ko'y nadunggan nga may taong nalaot nga nagsunod sa kabubuton sa Ginoo, nga nagbantay sa sugo sa Ginoo, nga nahigugma sa pulong sa Ginoo sa pagtuman niini nga naalaot ang iyang kinabuhi. Wa ko'y nadunggan, pero nabulahan daghan. Ang ako hinong nadunggan ang mga taong naalaot, ang mga kinabuhi naalaot kadtong mga tao nga way pagtahod, way pag-ilaw, way kahadlok sa Ginoo. Hello, church. We must wake up. Higugma ang pulong sa Ginoo. Kung magahigugma ka sa pulong sa Ginoo, nahigugma ka sa Dios. Kung magtuman ka sa iyang mga pulong, sa iyang mga saad, nahigugma ka sa Dios. Ipakita nato atong paghigugma sa Ginoo, igsoon. Enough is enough sa mga pagsunod nga taphaw lang. Enough is enough sa mga pagsunod nga dili sincero. Walay lalom nga connection o relasyon sa Ginoo. Personal. Igo na. Repent. We must repent. Enough is enough on that compliance. Nakasimba ka sa Ginoo, pakita simbahan, pauli sa imong panimalay, basta kay nakasimba okay ra. No! Dili ingon na atong ipakita sa Ginoo, we must be sincere and serious in serving God. Sa pag-alagad nato sa Ginoo, we must be serious in our relationship in God. We must deeply in love with Jesus every day. Day by day. Kung dili ta lintunganay nga mahigugma sa Ginoo, inunanay ang kasalanan para nimo. Normal na lang. You can fornicate anywhere, anytime you want. Makabuhat kag mga butang, supag sa Ginoo, okay lang. Ag dili ka in love sa Dios day by day. Makahimo lang tas mga butang nga ipabuhat sa Ginoo if we fulfill that first commandments. What is it? What is that? Unsa may unang sugo? Higugma ang Dios sa tibok mong kasing-kasing, kalag, kusog, ug hunahuna. Second, love your neighbor as yourself. If we fulfill that first commandment, the rest will follow. Why? Kung makakaton ta sa paghigugma sa Ginoo, what He says, we obey. Kung unsay gipamulong sa Dios, atong sundon, atong buhaton. Amen? Ha? Uningon ang pulong sa Ginoo, pasaylo ang imong isigkatawo. We must release forgiveness. Uningon ang pulong sa Ginoo, ayaw pagdumot. Then dili ta magdumot. Ha? Ingon ang Dios, ayaw panimalos, then don't do it. Obey God. Prove Him that you will love Him. Prove Him that you love Him. Amen. Pamatud-i nga gihigugma nimo ang Ginoo in what ways? To obey His words. Pamatud-an nato nga gihigugma nato ang Ginoo, we must obey. Kung ako'y mga kapakyasan sa nanglabay panahon, but I repent. Wanay laing gitingo ang akong kasing-kasing, Dios lang. Nakaingon ko sa akong mga pagampo, Lord, ang akong kasing-kasing daghang gitinguha. Kuhaan ang tanan nga gitinguha sa akong kasing-kasing, Lord God, ug ipabili na nga ikaw na lang ang akong tinguhaon. In a very humble way. And I tell you, I groan, I weep. Lagpas nag-oras, wa ko kabalo. Nayabot nagtaas. I cried a lot because I grieved so much the Lord. Wala na ko mabati ang presensya sa Ginoo. And I cried a lot, igsoon ni Gala. To tell you honestly, mawala na natong tanan, ayaw lang ang Ginoo. Ha? Mawala na natong tanan, ayaw lang ang Dios. Tell you that. I tell you that. Mawala na natong tanan, ayaw lang ang presensya sa Ginoo. Kay kung ang presensya na sa Ginoo may mawala ang imong kasing-kasing, dili ikadrawing ang hilabihang kaguol o kasubo. Kung dili na nato mabati ang presensya sa Ginoo, that is a very big problem. Agaya ni King David. Sama ni Haring David, nakasala siya sa Ginoo. Dili na niya mabati ang presensya sa Dios. Wala na. As in totally, wala na. And he cried a lot. Ningon siya sa Ginoo, "Buhati ako bagong kasing-kasing. Ayaw ako papahawaa gikan sa imong presensya. O kaya kuha gikan kanako ang imong Espiritu Santo. O gibalik ang kalipay nako sa imong kaluwasan." Kung imong pamalandungan, hari. Tanang gikinahanglan na posisyon. He is a king. Pero sa dihang nakasala og nawala niya ang presensya sa Ginoo, wa na siya kalipay siyang kasing-kasing. Mao nagampo siya sa Ginoo, "Create in me a clean heart, O God. Cast me not away in your presence. Take not your Holy Spirit from me. Restore the joy of your salvation." Why? Wa na'y kalipay si Haring David. Nipalayo na niya ang Holy Spirit. Nawala na niya ang presensya sa Ginoo and he has no joy in his heart. Wala na siya'y kalipay siyang kasing-kasing. Muna ako magdasig kanatong tanan, mawala na ang tanan natong gitingwa, gihigog maayaw lang ang Dios. Kay kung ang Dios na'y mawala, mas maayo pang papaso ng atong naong ibabaw sa yuta. Mao na'y tinuod nga pagkasulti, higsuon higala. Ako nang ipadayag puno sa paghigugma. Kung ang Dios na'y mawala sa atong kinabuhi, mas may pang mapanas ang atong ngalan dinhi ibabaw sa yuta. Kung ang Dios na'y mawala. Love the Lord with all of your heart. Desire Him day and night, night and day. Make Him first in everything you do. And I tell you, ang Dios dili mo pakyas nimo. Hello. Hallelujah. So whatever circumstances you are in right now, unsa may imong giatubang sa imong kinabuhi, mga kalisdanan, believe the promise of God. Come. Nakasakit og balatian. Duol sa Ginoo. Simbaha ang Ginoo. Come, worship me and I will heal you. Dali, duol mo. Simbaha ko niyo, gayuhon ko kamo. That is the promise of God. Believe it 100% in your heart. Shout your faith. Walk in your faith. Naakas mga problema, panginahanglan, come. Kung nabugatan ka, gikapuyan na kasi mong kinabuhi, God said, come. Ayaw kaulaw, dool sa Ginoo. Siguro dinis kalibutan, ikaw mo'y pinakaastig nga klaseng tao, but in the Lord, you must humble yourself. Because the Lord said, come. Come. Come and I will give you rest. Manindog tang tanan, mga igsoon. Oh, Jesus. God, the Holy Spirit, invade us, Lord God. Still bow down in your presence, Lord. We deeply humble ourselves, Lord God. You seek you the most. Wakabilaing kitiyo ang ipanghandoy, Lord God, kundi ikaw lamang. Imo ang among mga kasing-kasing, Lord God. Mapuno ni sa pagigugma kanimo, Ginoo. Makes our heart desires nothing but you alone. Because you are worthy. You are worthy, Lord God. Takos ka tiguhaw ng panganduyon sa tanan. Pasaylo ang imong mga anak sa mga kaluyahon sa pagsunod, sa mga kulagon sa panahon ug oras, sa mga negatibo nga mga pagpabati, pagpamulong nga gipadungog niya sa imong gigdulong, Ginoo. Pasaylohan, Lord God, na matagos sa babaeng lalaki. Kulang kami sa kasayuran. Kulang kami sa kaalam kay balo may tungod sa imong mga pulong, may tungod sa imong mga saan. Kunuha namo nito sa hingpit, pasaylohan. Pasaylohan ang imong mga anak, pasaylohan ang imong mga alagad, Lord God. Oh, we love you, Jesus. We love you, God our Father. We love you, God our Holy Spirit. Pasaylohan, Lord God, ang imong mga anak ko napasubukan namo sulod sa taas nga panahon. Kung ang among mga kasing-kasing dili tama sa imong panglantaw, create in us a clean heart, O God. Buhati kami bagong kasing-kasing, o atagi kami ng espiritu nga masinugtanon kanimo. Oh, rabababasya. Tugutin ninyo ang Diyos sa inyong kasing-kasing magahikaw kung magatandog ka din nini kabuntagon. Jesus is always available. He longs for your love. Nangita ang Diyos sa inyong pag-igog. Kung mubalik siya, nagutana siya, makakaplag ba akong pagtuo sa akong mga katawan? Kung mabalik siya, makakaplag ba siya pagtuo sa inyong kasing-kasing? Makakaplag ba siya pag-igugma niya kaninyo? Nagandoy ang Diyos sa atong panghigugma. Release it, beloved. Ayaw nang pagpanuko. Ihatag sa Diyos ang tanan, itugyan sa Diyos ang tanan. Prove Him that you will love Him. Nini kalibutan na inay mga pag-antos, na mga pagsulay, na mga kasubaanan, na mga kagulanan. But is it, behold, I am coming soon. In this world, you have tribulation. But in the presence of God, there is a fullness of joy. Sa presensya sa Ginoo na ang kaupnganan sa kalipay, the source of joy, the source of peace. Be in the presence of God always, beloved. Repent from your wicked ways and desire the Lord with all of your heart. Make Him the first and the last in your life. Make Him everything. More than worldly wealth. More than life itself. More than anything. More than everything. More than anyone. Let the Lord be your God. Make Him is the owner of your life. Make Him Lord in your life. Oh, the Lord is may gugmaon. He will not condemn us kung mudol ta niya maghinulsol. He loves us so much. Gihigugmatan niya pag-ayo. Kung unsay angay natong usbon og baguhon, we must change it, beloved. Sincerely, wholeheartedly, kinasing-kasing. Walay makabugto sa gapos, sa mga gapos sa tao gikan ni Satanas, but God alone, His presence. Oh, let it be done, Lord God. Let it be done, Lord. Let it be done, let it be done, let it be done. Oh, Rababa. Oh, dalaygon ka, Ginoo. Dalaygon ka, Lord God. Dalaygon ka, O Diyos. Thank you, Lord, for being here with us in this morning. Thank you for your sweet and mighty presence, Lord. Nga nagapangliho ka sa amo taliwa. I deeply humble myself, Lord, and all the honor and glory, thanksgiving and adoration, you alone are worthy. You alone are worthy, Lord God. It is you alone. And receive, O Lord God, all the worship, honor, and thanksgiving. In the precious mighty name of our Lord Jesus Christ. And everybody say, Amen. Hallelujah. Salamat sa presensya sa Dios nga iyang gipabating sa matag usa sa iyang pagbisita ni taknaa sa kabuntagon. Ang tanan na iya lamang sa Dios. Salamat sa pulong sa Dios nga naghatag pa og kalig-on.